Mga kapuso, karubutaga di basta-basta ang ato makauban sanglit siya lang naman ang pinakabata nga nahimong Integrated Bar of the Philippines President o proud Mindanaoan pagayod nga produkto sa usa ka IP group sa Bukidnon. Sabay-sabay tang ila-ilahon si Attorney Bert Estrada. Attorney Bert, good morning sa imuha and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mga karon? Mayang buntag, Cyril, ug mayang buntag sa atong mga kapuso sa Mindanao. Maayo man ang atong kaimtang niya ako karon diri sa Quezon City. Glad to hear, sir, nga you are doing good despite the challenges nga hatod sa pandemya, no? Pero unang-una, Sir Bert, amo sa kang ila-ilahon, asa ba nagikan si Attorney Bert? Ug unsa ba ang storya sa imuhang kinabuhi una pa man ka nahimong attorney? Okay? So, ako si Attorney Bert Estrada, isa ka lumad sa Malaybalay City. Nag-eskwela ko din sa Malaybalay. Hangtod sa akong high school dito sa San Isidro College. Ako ang amahan, si former Judge Benjamin Estrada sa Malaybalay. Ang inahan, Saida Estrada sa taga Maramag, Bukidnon pod. So nag-college ko din sa Cagayan de Oro City. Ako ang kurso filosofiya, and then gapon ko naghuman sa ako ang abograsya sa Xavier University College of Law. So isa ko ka membro sa Bukidnon Tagulwanon tribe, ang tribo din sa Malaybalay City, ug ako pod ang lihok isip chairman sa amuang tribal Council of Elders, and ga-manage pod ko sa amuang indigenous nga kooperatiba sa tribo. Karon ikaw na ang IBP President ug pinakabata sukad nga namugna ang organisasyon ug proud IP pagayon. Alang kanimo, Attorney Bert, makonsidera ba nimo kini nga usa ka dakong garbo? Medyo gid siya bugat nga responsibilidad, Cyril, no? Kay syempre kita gaano responsibilidad sa organisasyon nga more than 40,000 nga lawyers sa tibuok Pilipinas, no? And then always gyud ang Integrated Bar na gyud siya dako nga responsibilidad sa pagprotektar sa atong gitawag nga rule of law, no? Nga aron nga magpadayon ang ato ang demokratikanon nga pagpuyo isip nga nasod. So daghan ang ato ang ginagunitan nga responsibilidad. Isip IBP President ug IP pagayod, unsa-unsa ba ang mga plano nimo nga mga kahimuan nga sugdan ug hisguti sabmi about sa imong mga proyekto nga imuha nang nasugdan? Ang amo ang board karon, no, ang 25th Board of Governors, kung ang asa ako ang chairman, isip presidente. Ang amo ang gigamit karon nga tema sa sulod sa duha ka tuig nga kami mga tungdanan isip Board of Governors is kanina kita ninyo sa background, no? Revisiting our relevance and refocusing our advocacy. So among gitanaw nga kinahanglan nga bisitahon pag-utro unsa man gid ang relevance, no, sa Integrated Bar of the Philippines sa tulo ka bahin, sa unsa man ang relevance namo sa kinabuhi sa among mga membro, sa among mga abogado, among relevance sa komunidad sa atong nasod, ug ang amo nga relevance sa administration of justice, so ang paghatag sa hustisya sa katawhan, no? Ug so kana ang among mga program diha gid nakatutok ang isa nga among gihimo sa nagsugod mi July pa man. So isa gid among gipaningkamutan nga amo ang mapamaayo ang serbisyo sa Integrated Bar sa mga abogado, no, sa mga usual nila nga panginahanglan nga kinahanglan nila nga mga dokumento, serbisyo gikan sa IBP, kipang himo na tog automated na tanan. So muna isa ka baguhan nga nahatag nato, so kung magkuha og mga sertifikasyon nila, magbayad sa dues, karon gihimo nato nga automated na. So syempre ang sa ato apod nga relevance nato sa komunidad, ang ato man gid nga pinaka-presensya is ang libre nga serbisyo legal, no, free legal aid. Kundiin sa tanan chapter 86 chapter sa tibuok Pilipinas sa IBP, mo gid kana ang makita og ang relevance sa IBP diha sa katawan, nga kung dili sila matagaan og serbisyo sa Public Attorney's Office tungod kay dunay mga kulian ay conflict of interest, for example. So kami ang IBP mo ipaingnan nga
nga mahimo nga abogado nila nga libre. So atong i-improve tungod sa kay gagamit na kitag teknolohiya no. Syempre after sa pandemya ug karon so kita nato nga sa paggamit sa teknolohiya mas mapalambo pod nato ug mapaluag ang atong paghatag og libre nga serbisyo legal. Alang sa itong mga kapuso, viewers karong buntaga, labi na diri sa Mindanao, aduna ka ba'y mensahe, labi na sa mga kapuso nato nga nangandoy sab sa ilahang kinabuhi. Kung kita dapat mahimong sama sa bata, kung kita mangandoy, nga ang atong pangandoy, dili nga nakasentro lang sa ato, unsa atong makuha, dili sama sa bata, para unsa nga nangandoy ta para sa makatabang sa uban. So, kana siguro magrasyahan kita sa atong mga pangandoy kung kini ihimo pod nato sa para sa kayuhan sa atong mga kaigsuonan. Daghang salamat Attorney Bert Estrada sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping mo kanunay og panghinaot namo ang kalampusan sa imuhang mga proyekto. Daghang salamat Cyril ug mayong buntag sa tanan nato kapuso sa pulo sa Mindanao. Mga kapuso, relax lang mo diha ha, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.